kaninyong tanan, maayong adlaw. Ani ana usab, kining balak kong inadlaw. Nga kaninyo, magapukaw, makalipay, makalingaw. Karong adlaw ako kamong pagabalakan, sa usa ka balak na sinulat og direksyon niining inyong kabos nga magbabalak, Lolita Estosi Garcia. Kining maong balak ako kining giuluhan og gikasilagan ko ikaw. Kasilag og pagdumot, pagtamay og kayugot. Mga panghimaraot og kapungot na anining dughan kong puno sa pagtamay maot. Nasilag ako sa mga pulong mong baluktot. Gikasilagan ka ning dughan kong napuno sa pagdumot. Gikasilagan ka ning nagdumot kong mga kamot. Nagyugot king dughan kong napuno sa kalagot. Gikasilagan ko ikaw. Ambot. Gikasilagan ko pati ang mga adlaw nga umaabot. Ug ang kagahapon nga wala ako makasabot. Sa panunduman ko papason ug ilubong ko sa limot. Ikaw nga nag-ingon nga imo akong unungan hangtod sa kamatayon. Ikaw nga nag-ingon nga hangtod sa lubnganan ako lang ang imong panggaon. Mga bakak nga misalingsing ug miturok sa akong galamhan. Mga pulo nga walay tinubdan nga sa dughan ko gikasilagan. Gikasilagan ko ikaw, gikan sa kinatumyan sa akong buhok ug hangtod sa punuan. Kasilag nga bisan ang pakigpakiluoy mo, dili ko natubayan. Ikaw nga walay hinungdan, tao nga walay kapuslanan. Gikasilagan ko ikaw karon og hangtod sa katapusan. Mao kadto ang balak nga akong gihalad kaninyo karong adlawa. Ug hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong pakiguban kanako. Ako ang inyong kabus na magbabalak, Lolita Estosi Garcia, sa balak nga Binisaya.